Nagpatabang sa Brigada Action Center ang usa ka taxi driver human wala na gitugtan sa manager sa taxi company. Diin siya nagdrive si Zosimo Kapada Lumbab Jr. Taod-taod na nga nagmaniho sa Jinkin Taxi. Apan nakaabsin og usa ka semana gumikan kay nagmasakit. Matod ni Lumbab nga nagpa-ospital siya gumikan kay dili na makaya sa iyang lawas ang pagmaniho og taxi. Kita kong hawak niya ningato ko sa ospital. Ginaw sa doktor nga papawayan ko sa kasimana para mawa ako kung sakit sa akong hawak. Paway sa iyang pagbalik, nagdala na siya og iyang medical certificate. Apan ang bag-ong manager sa taxi company wala mohatag kaniya og taxi unit nga iyang madriban. Pagbalik na kog duty wala na kog gipa duty sa akong among manager. Hinam ko sa washer nga nganong ni ari ka wa di ka tawagi. Nga wala namang kay unit diri ngari pamangka. Nabantayan ni Lumbab ang iyang taxi unit nga lain na sab nga driver ang migamit niini sa pagpamasahero. Miabot gyud og katulo kahigayon nagbalik-balik si Lumbab sa taxi company sa pamasin nga makadrive. Apan sige lang siyang pasaligan nga adunay bag-o nga unit nga mauna ang kahigayunan nga siya makapamasahero. Gibutyag ni Lumbab nga gikinahanglan na niya nga mukayod tungod kay aduna siya'y pamilya nga gibuhi. Diin siya ang gisaligan nini. Tudyo kayo. Wala di makan. Karon gani nang umabra ko pamlite. Buwam ko sa kong manghod, 500 para pamlite na mo dire. Katulo ko na balik-balik dito sa garahian. Gipaabot nga hangyo ni Lumbab nga magpabayad unta siya sa iyang gidugayon sa pagserbisyo sa taxi company. Gina mo kong Berto kanang washer nga. Ato ka brigada kagano kapit si Madam dire. Mga amo ba? Suway lang nako. Siya man akong asawa ningon nga. Suway lang na tugad to. Tingnan mong naikapit o saman, gi-entertain mo sa brigada, gi-asikaso mo? Asikaso yun ta, maayo kayo, maayo kayong tawang staff sa brigada. Salamat kayo nyo, sir. Labi na kay Atty. Jorel o ni Cap Dennis Tabar. O ni mo, sir. Salamat kayo. Alan, tangkawan. Welcome kay Sir Tan. Samtang ang Brigada Action Center diin siya midangup, gihatagan siya og pagtagad og katinawan bahin sa iyang gipaabot nga katuyuan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.